Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome sa atong Palamay Drama. Karon mag-upload ta sa atong Palamay Drama Compilation Part 68. Sa dili pa nato sugdan mga listeners, no? Magbasa sa tao mag-comment katong nag-comment sa last na to nga upload nga Part 67. Basahon na to o para ma-appeal na to sa atong vlog karon. Ako jung pasalamatan, no? Katong nag-comment sa ato katong last na to nga gi-upload. Salamat jud kay sa inyo. Sa inyong pag-comment sa ato. Papila na to sa pag-vlog karon, no? At arita sa atong comment section, itong basahon. Kang Liquins, thank you always boss pag name drop sa akin. Salamat kanimo Liquins, no? Sa imong pagsunod ug paminaw sa atong drama. Daghang kay salamat ma'am Liquins. Kang Boyet Lidra, makahilak man pud ta ani dol. O tinuod yun na Boyet Lidra, no? Kay naay part atong miagi na tong upload nga medyo makatouch jud ka, no? Salamat kay kanimo Boyet Lidra. Ug kang Marisa Hilwa, hello, watching from Saudi. Bisan ga work headset lang para makadungog og makatawa bisan stress ko. Salamat kanimo ma'am Marisa Hilwa, no? Ug amping-amping dia ma'am sa imong trabaho di sa Saudi, no? Hinay-hinay lang ma'am. O amping jud kanunay dia ma'am. Salamat kay sa imo ha pagpaminaw sa ato ang drama. Kang Vicente Comendido, o idol, naminaw ko bisan busy sa trabaho, earbuds lang sa tinga from New Zealand. Salamat pud kanimo, no? Vicente Comendido sa imong pag-comment sa ato ug pagpaminaw nimo sa atong drama. Amping-amping dia bro Vicente, amping dia kanunay, no? Kang Ma'am Janice Amura, salamat sir, naadjud ko naminaw sa imong mga drama. Maordjud ni akong kalipay bisan busy sa trabaho. Naka-headphone lang ko sir, makapamati lang ko sa imong mga drama nga na makalingaw kaayo. Salamat sir sa kanunay nga pag-amping tanan. Salamat pud kanimo Ma'am Janice Amura, no? Amping-amping dia ma'am sa trabaho ma'am, no? Ug daghan kayong salamat sa imong pagsunod sa atong drama. Ug isa jud ka sa na-appeal nga mapirmi ma-appeal sa atong pag-vlog, no? Kay maordyo na ato ang mausad na makapadasig sa ako ma'am nga maski sakit sa mata ang edit. So maningkamot jud ko ma'am, no? Kay naadjud mo gasunod sa ato medyo dili kay kapoy tungod kay naa mo pirmi kasunod sa atong drama. Ug gusto na ko ma'am Janice Amura, daghang kay salamat. Amping-amping di ma'am kanunay. Jojo Buna, salamat Lord sa pagbasa. Salamat po kay Jojo Buna, no? Sa pirmi nimong pagsunod sa atong drama. Kang Oscar Abayadog, atong solid listeners, no? Oscar Abayadog, salamat na sad idol ug salamat sad sa pagbalik nimo gikan sa 4 up to 7. Okay ra jud kaayo dol, bisag asa pa ka dol, basta mo gawas imong naong support ko pirmi nimo dol. Salamat kanimo Oscar Abayadog, no? Kining si Oscar Abayadog pirmi jud kaayo ni kapaminaw sa atong drama, no? Pirmi sining gasunod sa atong drama. O amping-amping na bro sa imong trabaho ug shout out ko sa imong misis dia, so sa imong pamilya, no? Tanan. Salamat kay nimo Oscar Abayadog. Pang Ma'am Liquins, love it. Usbo na ko ma'am pagpasalamat sa imo. Daghang kay salamat ma'am, amping-amping sa imong trabaho ma'am. O salamat pud kayo nga sa imong pag-comment sa ko na isa pud ka na appeal sa atong mga vlog, no? Daghang kay salamat ma'am Liquins, no? Ka Music Lover Mix, salamat sa pag-upload sa drama dol. Makawala jud siya kalaay, makahuna-huna pud tag learn sa imong drama dol. More drama pa dol kay nindot kay imong drama jud. O tinuod jud naman mo, no? Dili lang kay mga tuwa pasiaw lang pud, no? Napagapoy pagtulunan ning atong drama, no? Puro kasagaran jud ato ang mga drama, no? Mga pasiaw jud ni siya, no? Katawan-an jud kayo nga kinahanglan jud ta mo pakatawa, no? Bisan gamay lang makapakatawa lang ta sa isa ka adlaw, no? Dako na kanang tabang sa ato, no? Makapakatawa lang ta gamay. Og salamat kanimo Music Lover Mix sa imong pagpaminaw pud pagsunod nga na-appeal pud ka sa atong vlog. Kang Hilin Basil,
Tulod jud akong luha ani idol, lisod kaayo ng kahimtang sa OFW o tinuod jud na atong mga kabayan, mga OFW lisod tinuod jud, lisod jud ang ilang kahimtang karon labi na naningkamot sila para sa ilang pamilya. Saludo kay ko sa atong mga OFW na maski lisod gantos nilang kamingaw lang sa ilang pamilya o tanan mga OFW atong mga listeners natanan sa mga nasa ubang lugar shout out kanyo din mga ma'am, mga sir katong wala pa nag-comment sa ato kabalo ko nga daghan gyapon naminaw sa ato ang wala gyapon nag-comment kay maulaw sila siguro. So ay lang mo kaulaw mga listeners comment na mo para ma-appeal ta mo sa atong pagbasa sa atong mga vlog kabalo ko nga daghan ang sa tinuod na mga listeners ang pinakataas na akong viewers sa audience makita man jud nato sa akong dashboard, makita man ang pinakataas na daghan nagtan-aw sa ako sa atong drama ang Philippines daghan kayo ang Philippines 70% kapin unya ang ikaduha nga nananaw dayon ang US so kasagaran siguro na naminaw sa aron taga US taga USA salamat kanimo karon daghan naminaw karon taga USA shout out niyo din mga listeners amping-amping diha kanunay sa inyong pagpanarbaho diha comment lang mga listeners para ma-appeal ta mo sa atong vlog nga mabasa po na to ay lang mo kaulaw mga listeners Ugos mo na ko mga listeners, amping-amping mo diya kanunay. Ang atong ikatulo dahil mga listeners, mao ang Saudi. Saudi ang pinakasunod gapon na ito mga listeners. Daghan atong mga OFW na naminaw karon taga Saudi. Shout out nyo din O sa New Zealand gapon, naagapon Ka-fourth ang nananaw sa ato ang audience taga New Zealand Shout out ninyo diha. O taga New Zealand, katong mga OFW, amping-amping lang mo diha. Ma'am Ma'am sir, amping-amping sa kanunay. O kayo mo kaulaw ma'am, pag-comment lang mo para ma-appeal ta mo sa atong vlog sa pagbasa. Usbon ako, Helen Basil, salamat kayo sa imong pag-comment Tinuod yun ang istorya nga OFW Luoy kayo sila. O saludo kayo ko sa ilang pagpaningkamot atong mga kabayan taga OFW. Kang Arlene Berlin. Sir, lingaw kayo midri from Masbati. Salamat kanimo Arlene Berlin pagpaminaw sa nimo. Kang Ma'am Lisa Aduan, salamat Lodge, makalingaw kayo imong drama. Salamat pud kayo Ma'am Lisa Aduan, permi jud ka ga-comment sa tuwa nga isa jud ka naka-appeal pud sa atong pag-vlog. Daghan kay salamat Ma'am Lisa Aduan, amping kanunay Ma'am sa imong trabaho diha. Kang Susit Palmores, lingaw na sad mi idol, salamat sa pag-upload, nice kaayo. Salamat kayo Susit Palmores. Kang Lina Buna, salamat kayo idol sa bagong upload, maaora jud among lingaw jud, maminaw sa imong drama ang kalingaw kaayo. Daghan kay salamat Ma'am Lina Buna. Kang Rumiboy, daghan salamat sa pagbasa idol. Apil ba ko pirmi pagbasa kay pirmi ba ako mag-comment O apil ka pirmi Rumiboy, wa jud kay si Pet Rumiboy. Si Edgar Palma, salamat sir kaayo. Salamat sir, okay kayo. Daghan kay salamat Edgar Palma. O Kang Brian Ortigal, hastang lingawa jud, makawala jud sa kalaay. Salamat jud kayo idol. Ug daghang kay salamat Brian Ortigal. Salamat jud kayo. Ug mao to mga listeners atong tanan nag-comment sa tuwa. Ug usbon ako pagpasalamat. Daghang kay salamat kaninyo sa inyong pag-comment. Ug lamin na kato atong mga OFW. Daghang kay salamat mga ma'am, mga sir. Amping lang kanunay diha sa inyong mga trabaho. Pasalamat lang ta permi sa Ginoo Ug dili na to dugayon mga listeners ato nasugdan atong Palimay Drama Compilation Part 68. Ako si Julius, ginaingon, bisag makaparis tag asawa nga murag si Mike Tyson. Lavlabon paghihapon ako. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Julius, gano nag-standby ba ka dinistindahang Miriam? Kitag gani kas asawa ni mong maldita na ikaw lang yun. Uy, kaso nang uy, kay nahibaw na mas Layla nga, dili mi katalo ni Julius. Gawas pasad nang, amiga kay ming Layla, uy. Uy, ay mo kumpiyansa, Miriam. Lain na ba nas Layla kung masuko? Di kaniya hilabtan. Pero, kining iyang banas Julius maoy mabunog.
Na, dera bagyod makasagang si Julio sa kumo sa akong anak. Mabunog gid sa maayo. Uy. Oy, Julius, pauli na sa inyo. Sige na. Ganihan ako nagpaabot mo din sa bahay. Diin man ka. Kuan Layla, dito ko sa tindahan ni Miriam. Sa? Ay, time basa. Ayos na nag-ihuyad ang imong kumo, Layla. Unsay mo gipalit? Wa! Lagusan ba ka dito? Huwag magkakipalit, ha? Ikaw, di ka magmatngon ako na. Huwag ganit ko din, he. Di ka mulakaw, nakasabot ka. Sabot! Nakatilaw na sa kaskomos akong anak sa. Okay, Rama. Unsay okay ra. Paglikay na lang ko, Julius, aron dili ka pirming masumbagan sa imong asawa. Kaning tumboy na imong anak, ma? Kani adto sa gamay pa na siyang bata, polos duwa sa mga lalaking iyang duaan. Pero, babae, manggod na slay lagot. Kasi may imong ipanga niya, ma, nga kusog mo ka na siya kubo. Dihag nagmabdos kong Layla. Tanang duwa nga boxing ni Mike Tyson mo tanaw ko ato. Pirme ko pupusta, pirme sa kong makadaog, mauna. Maudi ay. Liwat na siyang Mike Tyson nga. Puwerteng kusugang kumo, ma. Oh, maaya kayo nakita ta, Julius. Nga naman, sir. Ayun na lang pag-share. Ay, Pipoy na lang. mag-share lang ko nimo kay pulis naman ka pipoy. Laing ngayong paminaw nga, magpipoy ko nimo. Saba diya, usa ka ba? Ako gapon is Pipoy, nga imong best friend, Julius. Di off mo na ko ron. Kuyog ta? Nga unta, mag-inom ta. Unsa? Di ba ako nga nadlo kasi imong asawa? Ako'y bahala ng pasabot ni Layla. Murag, nalimot naman good ka na ako, ha? Unsa ka ba, eh? Hinamdumay do! Birthday na ko ron! Uy! Unsa ka Uy, ba? unsa di ay! Uy, happy birthday, sir! Pipoy na lang lagi! Unsa ka ba, Julius? Unsa ka lang tao ka ba? Tana ba? Tana! Sige na. Bye, Julius. Panuktok na. Niara ko si mong loyo. Bugra pa ko pipoy ta. Sumbago na sa kong Mike Tyson. Sa kabataan, practice ko gulihay ko. Sa kabay, mura bag si Mayweather ba, may kay mulihay o magdagandagan. Iuna ang bukton. Aron dili maigos kumo. Dili ay ba? Abaga may iuna. Sige. Panuktok na eh. Hindi lang kasi kong loyo, ha? O lagi. Sige. Ablihi ko, Layla di Onom. Isuga gamay. Ablihi ko, Layla di Onom. Isuga. Uno, dos, tres. Boy Julius, knock-out ka! Kamu de nagkuyog naginom? Kami, Layla. Sa sunod ha? Di na nimo siya ubanan dinis amo kun mo uli ha? Musamot akong kalagot ang style da. Layla. Birthday na ko. Ako yung nang-imbitar niya. Kay close ba yan ako ng may gala na ko si Kuan. Julius, sa ka ba? Close kayo may managala. Sugar pa sa mga pagkabata. Basig nagtuo kang nahadlo ko nimo Pipoy. Nga napulis ta ka. Ay. Wa pa mataw ang akong gikahadlukan bisag babae ra ko. Muna'y timan iha. Unya, kana sige yan mo sumbag ang imong bana. Di ka maluin niya, ha? Sa bago nang makikinom siya na ko. Kung mahubog si Bay Julius, dili man na magmaoy. Ako, mas magmaoy pa tingali ko. Di, si Julius, di ginamang ito sa mo. Husto na Pipoy, kapuya mo. Lakaw na biya na. Kay basig kita may mga kaaway nun din Pulis ko, Layla. Nga pulis ka? Respetuhin ko, bisag nakainom ko, ha? Nga, tanawa. Respetuhin niyo ko, tinugan ang kusbalaon. Respetuhin po ko, isip, bata ko ni akong amigo, close friend kay min imong bana. Labaw sa tanan, respetuhin sa imong bana. Tanawa si Bay Julius, nakuyap pa ng taon ni kuskumo mo, knockdown ng taon na. Knockout. Pastilan, nga naigaw sa imong kumo, suga din imong kumo. Kapag ganyan ka, may baong, nga nung nahubog siya,
Nilupa dahil nang imo kumo. Wag ko na katingog tawa na. Respetuhin siya. Ay, bisag gamay lang, Layla. Respetuhin yun. Aris ako. Yatis. Naigo ko sa kisulting pipoy da. Sakit sa manulti da. Mabito na nakakawang na ako. Respeto, cute. Bana na ako sa Julius. Angay bitaw nga hatagan ako sa respeto. Nakuyapan ka? Diha pa yun sa atubagad sa pulis nga imong suod nga higala. Nakwa ka ba eh? Nasuko mong gud sa yama nga ni uli ko nga hubog. Abisa da oy. Sige lang na siyang panapat ni mo. Bisag ako siyang anak, di na ako siya itolerate ha. Gihimo na kanyang batay husband. Ikihanas, Layla Julius. Sige, ikiha ko Julius. Atubangon ko na. Eh, Kung nalalaki ka pa, Layla, murag dugay na kang nasuod sa prisuhan. Ma, may mo ba, ma? Muuli kas ato. At iman na tos papa dito kaw. Sige na, ma. Kay gusto kong magsulti ming duha si Julius. Amo man yung problema. Amo ning sulbaron nga kamera, ma. Ay! Sige, pagsulti mo. Hoy, hoy, hoy. Respetuhin ang bana ni mo, Layla, ha? wala. Surtihan ni mo sa. Hasa si mama nga akong inahan. Ikay gilabanan. Ato ta sa sud sa atong kwarto magsulti na, Julius. Ano lang dito, day Layla. Magluto pa kong kanon. Human na, oy, nakaluto na ko. Oo ba? Sige, sa kwarto ta magsulti. Ako ni magsud dito, ha? Wala. Sugod ng kulba sa kong dughan. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ana, igo na sa ko ini. Ilak ang pultahan. Patay na ko ini ba? Layla, Higda tupad na ko, Julius. lingkod lang ko dres kids katri. Kita ka ini. Higda. Mahadlok juga sa kong kumo sa. Naibaw ko nga nahadlok ka na ako, Julius. Na-realize na ko nga dili ka ngay mahadlok na ko eh. Mao nga hubui ko. Hubui ko sa kong bisulob. Tanan gid ha, way mahabilin. Sige na. Layla, basin og. Kita kayo ni. Oh, lagi. Hubuin ako, sige na. Oo. Buwan na teka. Mana, Ano? mo na makagisulob. Panty na lang nahabilin ako. Giingnan ti kang way mahabilin. Hubo akong panty, sige na. Kaya, uy. Nga naman. Sorry. Mauni. Kiningaw ko ini, Jul. Baus, uy, baus. Bawas ko? Sure ka, Layla? Sure, baus na yun. Ikaw may sugo nga, mabawas ko. Mabawas yun? Nakabawas lagi ko. Nakuyapan ko si Layla nga naigo sa kong kumo. Kaing lagi. Nasayop ko sa pagsabot pag-ingon ni Layla nga pabawson ko niya. Ipasabot ay ato nga pabawson ko sa iyang pagrumansa nako. Naabot ni noon Miss Barangay Hall. Ipadakop man ko sa Barangay Tanod. Pero kuyapan po si Layla nga naigo sa kong kumo eh. Kabawas gyud ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Brenda. Ginaingon, kung manilhig ka sa tugkaran sa silingan, unahag silhig ang imong nataran. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. May kay nagmata na ka na, Pirinda. Nga naman pa? Nag-away ang magtiayon ng silingan. Ha? Kinsang magtiayo na pa? Sila si Manuel og Erika. Unya? Ikaw mo kuno'y nagtabi. Nga nakita ni Mus Manuel nga dunay kuyog nga babay. O ansa? Klaruhan ni Brenda. Kay si Erika, mukihara ba kuno nimo?
Grabe sa ng kiha. Kiha, gyud. At doon ako sa Erika pa. Kita kay ni akong black eye, Brenda. Resulta na ni sa mo panag-away gabiing Manuel. Yung ano ikihaman ko ni mo, Erika? Kinaputa ka magkagtabi nga nakita ni Mas Manuel nga doon ay kuyog nga babae. Hala, di man ito ako nagsulti, ana, uy. Ang bayot na si Isoy. Ira po kong gisultihan, ana, uy. Oo, oy. Ako'y nagsultian na, Erika. Tingawad man sad nga. Nakita na ko ang imong bana nga may kuyog nga babae. Unsa may nasuko ni Wana, ha? May nasuko ni Kay Wana? di na tinuod bayot. Uwe. Pasultiyas tinuod ang imong bana, oy. Basig na makaklang siya. Aron dili mo masakpan nga nagbisyo siya. Likayin ang bayot na Isoy, Brenda. Kay maamong ka na iyang pagkatsismusa. Dili mo ang iyang manghilabot sa kinabuhi sa laing tao. Huwag mong ko manghilabot pa, good. Wa ka manghilabot. Pero nakaamong mos magtiayon. Di, naku gustong makigsuot ka pa ni Isoy. Brenda! Si Isoy bayot ako ikasugat ay mulikay ko. Brenda! Ay, Brenda! Ay, Brenda! Ay, unya na lang. May isulti ko ni mo, day. Unya na lang bayot ha, kay nagdali ko. Ay, sus, siya biya, oy. Paminawas ako ba? Doon ako'y tulo ka joke. Unsa man ang tulo ni mo ka joke ba? Joke, joke, joke! Ano? O, di ba tulo? Wala mi imong joke, Isoy, uy, bye. Ay, gusto Ngano kaglami? man? Uy, gusto ba kaglami? Lami? Oo. Kaling si Paul ba ka ng gwadya nga nagabang silang Noy Lauro? Apple! Oo. Nga naman. Ganahan siya ni mo. Right. Gusto siya nga makik-date ni mo. Oo. Lami, di ba? Si Paul? Paul Lauro. Tugkay na kung ganahan mo, Brent, pero may kung mauwalan tao kung madooli mo ba? Aron ta pangyaban ka. Oo, ang bayot tao. Siya may misulti na ko nga ganahan ko nimo. Siya misulti diyan nimo, di ba? Suod bang good mi sa bayot, good, maong sigurado good nga iya kong sultihan aron mahibaw ko, Paul. Nga, Anya? siya na nimo. Unahon Ha, na? Brent? Payuat! Away mo ni Brenda? Wow man. Ano na ibayot? Oh, wala naman ko kakita ninyo nga nagkuyog mo. Abi na ko nag-away man to. Ha? Anak man gina ba? Uma naman siya makabenefit na ako. Mong di siya ganahan na ako. Dahil sa siguro iyang giganahan nga uban-ubanan. Basig, uyab na sila ni Paul. Brenda, unsa man ang istoryahan nga kung doon ka na? Nakig-date kung kuno ka ni Paul, kanang gwardya nga nag-abang na sa ilang ni Lauro? Di man ko to date nanding, uy. Igo raming nangaon sa pungko-pungko. Hoy, ayaw na, Brenda. Uyab beta. Nagsabot beta nga magpakasas kan duha. Laya ni mo eh. Kung naligari ka magpakasan ako, magiko man ko ba? Na, Tanaw niya. Unsa? Magpakasal ka ni Nanding? opa. Kay kuyawan man ko niya, uy. Simba ko kung tinuod niyang iyang gisulti na ako nga kung di ko magpakasal niya, maghikog siya. Maglain mos Brenda og Pinoy ana, Nanding. Opa, mangabang lang mi. May mampud nang maglain mo. Pero samtang wa pa mo kakita og kaabangan nga bay, dinhi na sa mo puyo. Unya na mo balhin kung makakita na mo kaabangan. Kung ako'y pagbuton nanding ba, dinilang tas among bahay, uy. Magpahimo lang ta kwarto nga may atong katulgan. Kaysa mga bang takas kay kwarta. Dali na kay moabot ng usa ka buwan. Sakto ang akong anak, Nanding. Aron basad ba dili malayo na ko sa Brenda. Og makamonitor po ko niya samtang mo trabaho ka, Nanding. Ay da! Yun ana mo ng mga tao ba? Nga kung dili maka-benefit na, dili naman agad. Mahibaw na lang ko nga nung wa na ko tagda. Unsa kay akong sa niya, no? Hasta sa iyong kasal. Wa gani ko imbitara. Pero, wa po ka mahangong lechon, ay! Da. Magsakit ba kung talir? Kung di na ko niya tagdon?
Uy, mayot ay. Mayot, stop daw na, oy. Yan na pa yung din sa tindahan ng imong gipasabot. Keber, Stop, oy. may kiniya siya aron. Makasudya ko niya. Ay, hala. Huwag mo lang usay. Nilikay. Aw, guilty! Mutabaho na ko, day. Amping nanding. O, day. Ay, doon na standing. Mga limpyo na ko sa palibot. Kaya daghana naging sakbot. Sulti na na. Paul? Di lagi ka. Hubog ka? Uy! What I see. Nagsultihan na siya si Paul ug Brenda. Agoy! Nilakaw rawas nanding. Sus, no? Bago ba ganing minyo? Nakita naglain? Huwag bae. Day, Brenda, kumusta ang imong pagpa-check up? Mabdos ko. Mo ba? Oo. Yes! May anak na day ko po. Yay! Dali, day. Dali, baby. Sabak na. Sabak na ko, baby. Dali, day. Wa pa na dunggan, day. Ilong ug kuko. Buhatan na to, day. Dali, day. Amiyo, tarong diyo. Kumpletong tani, day. Brenda. Brenda. Salamat na datagan ko ni mong anak, day. Salamat na kayo. Ayaw diyang kapitan ni. Man. Ilo ka. Ayaw. May takaluhan na. May takaluhan na. Naisip ako. Di na mo ati man ugya kabuk bata. Kagilok. Anak na ni. Brenda. Nanding, mo trabaho na ka? O, isoy. Malipayo lagi ka. Yes, natural. Mabdus naman ang akong asawa. Mao ba? Sure ka nga imuhan na? Siya? Landing, ngano ka? Nibalik kasi mong agi lagi. Pindasote ko tinod, ha? Ako ba'y amahan si imong gimamdus? Ha? Oo, uy. Ikay amahan, ininanding. Ano di ay ka? Lain ka kag pinangutan-an lagi na ako. Matod pang isoy bayot. Sure ba kuno ko nga ako'y amahan, ana? Ngano? Nagpadayon kag laki din samtang ko ako? Ha? Si Isoy bayot na nagsulti ni mo anak sa. I-proof nga nagpadayon kog laing lakis amo ha. Kay kung di ka makakita ng ebidensya, ikihati kang bayuta ka. Ipapriso ta kang bayuta ka. Ay, kung hadlo ka. Gusto kang ebidensya? Tanawa niya akong cellphone. Givideohan tamong duha ni Paul Lauro. Awa! Oh, dautan na na magsulti ng Lauro. Naaramis gawa sa among bayan ng istorya. Hoy, bayot, kung manilhig man gani ka sa among tugkaran, unahag limpyo ang inyo ha. Mura ka boy sikreto da. Wait. Unsa man, ha? Isulti na ko sa itong mga silingan nga makasira ka? Doon lang ko ebidensya na. Unsa man bayot? Ha? Idigan ako ang tanan nimong sekreto? Ha? Ang tanan nimong baho? Ha? Tubak! Hadlok ang bayot nga kung iyag-yag ang iyang sekretong baho. Ngayon lagi pasaylo na. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Moana, ginaingon, ang inahan usara nga mag-atiman sa daghang mga anak. Ang mga anak, dili makatiman sa usalang kainahan. Mao kini nahitabo sa kung kinabuhi nga di nako mahimo, mahikalimtan. Unsa to? Naabot ng pinangga ni mong anak, ma. Naunsa ba tos Lester mo na? Ay, pagmanghagis! Kinuok ko niya. Lester! Dara na sad ka diha, ha? Gikuyawan na ba yung mama si mong gibuhat, ha? Kung dili si Kuyawan, pagluto mo kanon! Parinag-abot na ako, magkakaon na ko! Plus, imo, ah! Ay na lang siya tadtua kay kubot na sad mo. Mugara ganag maayo. Ah, imo man ko ng labanan. Ma! Kaya ko kwarta, bi! Tunog ko sa barbecue mo kaon! Tumakay ko! Kakadiyot Lester, kadiyot lang. Kariyan na dugaya, oy! Hoy, Lester. Ay kinanaas, mama, ha? Ikaw pa'y mangayo. Imo pa ng padali-dalion. Paghuwat ko. Hiloy! Dili may kaya ko gipangayuan! Awar good mao. Yanuhon lang kag singka, oh. Wadyo'y batasan. Bago na nung taga diha, may imo! Sumaga! Nga unsa ban mo, oy! Ah, gisambag ko! Ilak na lagi ka! Abdi na ng kwarta mo!
Mister, pag-istorya rin ko ta. Saman tiyo. Dito si Manang kaganina sa bahay, nagkurog. Ginervyos. Nanghagis ka man kuno. Unsa mo nis mama. Dahil mag-report ni mo tiyo. Ayaw ingna ni Ana ang ako magwang ha, Mister? Kamu ba yung iyang mga anak, mga pinangga ba ni Manang? Ayaw na siya kagisa-gisi. Dako naman ka. Ligo na kagbukog. May pagmangita ang trabaho. Ano rin ka na mga kwarta sa imong inahan? Ay, kapoy tiyo eh. Kapoy, mangitag trabaho? Usa ka ba? Kadako na si mong lawas? Kapoy, kay sige paminaw ni mo ng imong gisulti tiyo. Mauna. Ay nalang kung maghilabti. Naman kayo mong pamilya. Sila yati mo na. Ayaw nga mong pamilya. Kung buhi pa ang imong amahano, makatilaw ka niya. Asa katilaw? Kung dapatan kong papa, nga dako na ko, katilaw po siya na ko. Uy! Paul! Hindi ko magkabilister. Ha? Ang nga hindi ka sikon. Nga nagkalimang ka niya berto. Maskit ko ni alihan, gini karo di ka makalusot. Ay! Wag ka! Huwag ko makalusot ingon sa pikas ring, pero kung kumo, nakalusot! Garap juga na ba? Baos, mangkat! Nagkamal dito na ginaslaster ma. Imo mang kong labanan, imo mang duphan. Juana, pasagdi na lang kukukod. Pinangga man tamong akong mga anak. Sobra ra po na imong pagpanggang Lester ma uy. Mayo! Uy, kinsa man ron. Mayo! Naa si Lester! Kinsa na? Siptanod ko mo na! Uy. Pagitana mo si Lester kay doon na nireklamo dito sa barangay kay iya ko nung gikulata. Tuan na. May nireklamo na sa kamalditong Lester ma. Sorry kaayo, Dong Berto, ha? Reklamo lang minang kayo. Mahusay ba? Dumta niya taon milister, bida. Ay, pastilan yun ning anak, ah. Kap, ako nalay mo patambal sa mga bunog ni Berto. Pasayloan lang si Lister. Maluoy mo, Kap. Ganong magpakilioy man ganyan, ma? Oh, Ipapreso ko! Lister! Nang! Nang! Ha! Nang! Si Oh. Kuya Lester nakadunggab! Ha? Wala! Nakuya pa ng mama ni Lester! Abang! Ma, mag-amping na gyud ka. Kay matod pas doktor, di ka magpadako ng problema kay masakiton ka kasing-kasing. Si Lister, kumusta na siya? Ayaw ka bala ka ma. Okay ra si Lester. Di na ko sultihan sa mama. Nagipriso si Lester kay nakadungkap. Nakagawas ako, tiyo. Kaya mo may kiyo. Swerte pa kang bata ka. Pero ang imong inahan, why swerte? Unsa tiyo? Kaya naon sa mindes, mama? Giatakis kasing-kasing tungon mo. Ako man di basulon? Okay sa pamanday, Lester. Basta ng mga anak, ni Manang, ikaw may pinakabadlungon. Ma, kaon kod. Idaot na ka oh. Juana, ayaw payagpasagdi si Lister, ha? Panggaan ninyo ang inyong manghod. Mama sad uy, pagsulti ngayon anak ma. Kapoy, apoy na ko. Yes, mama mo na. Ngano naman sad. Taon na pang mangko eh. Ngita lang. Nasi ang kwarto. Luoy na kaayong ato inahan. Nagluya. Tugon na sa nako. Sige lang mo pamasangil da. Kisa pa may pasangin lang ako ang laing tao. Ako rin anak ni mama. Nga daghan man ta. Unya kisa may pinakabadlungon. Ha? Gusto na mo na. Nagmuwa na ka na lang nako da. Medyo kay batasang listera ka eh. Magpatahod pa man ka. Diyos, wag yun lami. Oh. Lester! Asa man ka? Ay gawas mama. Uy, kay may pahuway na. Kako ay misudyos kwarto mama. Ay, kapuya ba yan ang manghurag yun. Uy! Muna! Oh, buang ay kusog kay tingog. Ako nga tuon, be. Pasig makamatas, mama. Gabihan mo, hinaya ko na yung tingog, be. Ikabas, mama. Bebe. Bugnaw na siya. Patay na nas mama mawana. Ha? Ma? Ha? Ma? Ha? Ma?
Bay, condolence ah. Bay, Berto. Lingkod, bay. Moana. Nas, Berto. Oh, Berto, dayon. Kisa din na yung kuyog. Ikaw ba na ko sa trabahoan, day? Condolence mo na ha. Ugma day yung lubong sa iyong mama? Oh, Berto. Wa naman may kipaapot. Si Tio, siya may nagbuot kay sakitan man kuno silang managsuon nga makakitang mama nga naaslungon. Buotan mo sa mama ni Magod. Wa naman kagwantas mamas kabadlungon ni Lester. Kaya na basulay may suon eh. Pasok ko hinuna sa Lister na. Kay tinuod man saan. Ma! Ikaw kinahin, ma! Ay, sibog na niya ba? Sibog na lang di Alister. Ang mo nang itunod si mama mo sa alubunan. Ayaw, yung bata! Ma! Ma! Nagilubog na sa mama. Na. Kasi kung saan pa ni mo ginaabdiya, di na mabuhis man na. Isbog na, Debbie. Okay. Si Mama Moana! Mama! Ito na siyang lubganan, si Manang. Okay. Ma? Lester? Murag man ko gisangpit ni Mama Moana. Usa na kabuhan sukad na pong si Mama, Lester. Moana, iminga ko, Mama. Sa buhi pas Mama, ikagpapadlong. Digit kami ngawon niya. Moana, karong bago ka ambong labos, Mama. Wahin na. Wahin na, Lester. Kaya di naman makafeel si Mama si mong kiingon nga love. Takit, Lester. Nanawa si Mama na to. Gisakitan kay ko. Mas gisakitan ko sa pagwa ni Mama. Kaya ako may perming mag-atiman og moam-am niya kung magkuol siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Richie ginaingon. Kung naguna pa ang pagbasol, ako na ning gibuhat. Pero naan man sa uwahi. Wa na ko'y mahimo. Dawato na lang ang tanan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimo. Mahigalim lang. Asa na masab ka? Asa pa? Nito kwarto. Mama, mangutan na pa man ka. Gigutom ko. Wala tayo makaon din eh. Unsaon nga wanang sab ko hatagi kwartas imong amahan ko, Richie. Sos hisgot pa magkaatoy nga. Wa mo ayo pagkamahan. Richie. Ako yung mangitag kwarta ma. Aron makakaunta. Richie, 16 anyos ka pa lang. Unsaon man nimo pagpangitag kwarta? Pagkasayon, manulis! Richie, ayaw gyud nagbuhata ha. Mama, to usad. Joker to mo, Mubalik ako, ma, ha? Pasaligan, tika. Makakwarta ko, inigbalik na ko din, Ani ko din magkatang og jeep nga mahunong atol sa stop signal. Stop na. Pero ang jeep nga puno sa pasahero. Ano ko diha mo akyat aron makapangay ko kwarta sa mga pasahero. Mga ate, mga kuya, ayaw ninyo lain na sa pagsabot ha. Di ko mangawat, di ko mang snatch. Mangayo lang ko ninyong grasya. Inaingon ba, share your blessings. Awan, ato, let's go. Kung gusto mong lumigaya ang inyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mo ang tunay. Kahimo ka na, Betchay? Kahimo kay Bajan dyan, Kakao lagi, Miss Mama. Nakapalit may pansit og puso. Busuga lagi na mo. Bye. Paminaw ha. Pag-amping lang anak kay Dakpon, bayan ng kalit lang mga kiat sa jeep town niya, manaigon dito, manaigon, muwarta, ngay pa sa road sa Dakpon ka na! Yan. Anak, Oh, ano pa?
Nakibaw ka na ba sa balita? Sa pa? Bayan sa suod ni mong amigo. Richie ba? Ano mo di ay? Dagan mang nag-share sa Facebook nga manapat ko na siya. Hmm? Manapat siya sa mga pasayro sa jeep kung di mo hatag niya kwarta. O bay dyan. Ako silang dapatan. Ha? Anong inanaon, Richie? Kalgot man. Inig-akyat na ako. Dayon sila gakko sa ilang bag. Unyag, mahuman ako og kanta. Way mo tunol. Ay, naunsa mo ay pambugo sa good. Kung madlok sila, pasag nila sila kay daghan mudos ng kanunay manaygon unya. Di idayo no go, inigdayo go, lablihon ang mga silpon na ng mga pasayro. Wa man ako buhatan na bay. Apilon day ko nila. Bay, ay ano usbang makiat kag jeep di pasayroan oy. Kay basig dakpan kas pulis na. Ay lang mo kahatlok na ko mga ati kuya. Di ko manghilabot sa cellphone na. Ngay lang kong kwarta. Bisag 5-5 lang okay na ko. Ikaw kuya. Okay, kwarta dong. Stricto ay. Ikaw miss. Linguli yung mga gwapa ay. Mura gwapo yung maani ni mga pasahero dreda. Hapit na mo kusig na. Ambil mo cellphone miss. Mahalo na yung cellphone na. Kwarta! Unsa? Lagi Jasmine. Naibog ko ni mo kay gwapa man ko. Nya ka ng pila day mong edad, Richie? 16? Na, ginoo ko nimo maguwang baya na ako nimo oy. Pili da edad mo, Diyos. 20 na ko no. Oo, mo na si edad good. Ang importante nga, nakagusto sa gana ko. Hala no. Sige na, Jasmine. Sugtan ang good ko. Sige na ba? Kung sugtan ko ni mo, lipay kay ko. Ugda doon ka sa mua. Aron makailan ni mo si mama. Unsa? Uyab din mo siya. Uma? Dong, kabata pa taon ni mong nanguyab. Anak niyo. Ay, day, ikaw day, pila day edad ni mo day? 20 lang. Isos ginoo ko. Maguwang man day kag edad sa kong anak in taon. Day, nganong gisugot man ni mo in taon Richie day? Laina ni mo mo eh. Huwag ka yung Jasmine. Bata pa kay kadung, oy, eskwela sa. Og ikaw inday, tiwasag eskwela sa day. Ay sa mo ining uyab-uyab. Tiwasa mo eskwela. Oo. Kung di ka mo sugot ma, may pagmulayas ko din sa ato ah. Richie. Nang, wala na day magpuyo din sa inyo si Richie. Wa na dong, oy, taod-taod na. Nagtipon ang iyang uyab. Uy, mura day si Richie tong niakyat sa jeep nga akong gisakyan nang. Unya, nagpatato na day siya. Unsa? Kinuo ko ba yung taon na ning anak ka? Nagana ba siya tato nang? Nasing liog, lain kita naon eh. Ha? Nadlog na gani bang pasahero nga iyang pangiwan ng kwarta. Na gani magkuro kung dili mo hatag kay iya mang taparoson. Unsa? Sakay ko kuya. Oo, ayun na yung pasakya kay managpa ng pasahero. Ay alam mo, atlog na ko mga kuya ate. Manay ko lang kunin yung good. A 1, a 2, a 3, let's go! Mayo kay nakasakay ka sa akong sakyan. Nakasugat ang ng atong daan, Richie. Anong kailaman ka na ako? Sir? Sikat man ka sa Facebook, no? Harap! Balik kong lingkod. Balik sa paglingkod. Sir. Kailan ko dakpa, sir. Panginabuhi man ako, sir. May pamilya naman ko, sir. Makdos pa daw akong asawa, sir. Panginabuhi og tinarong. Narong kita niya kuha, sir. Kasi tinarong, nga usama ko sa mong nabiktima. Ha? Oo, ako Uy. na mahatag ang kwarta niya. Nagpamandayon ka. Ha? Uy! Sorry po. Tao lang po. Sorry, God. Sorry sa mga kagaral. Mr. Driver, lugar na lang ko diya. Noy, ilugar ko na si Sir Diha ay. Ilugar ko na ay. Kitaran doon may naog. Kitaran, Richie. Sir! Busugan ako eh. Salamat sir ha. O binakog imo kong dakpon.
Mura de kong gipakaon og linarang, sir. Busog na ka? Parating busuga, sir. Kung mauna, tana. Ulin ako, sir. Dili pa. Uban gyapon ka na ko. Usa man ta, sir? Sa presento, na ako na napitan na assign. Sige na. Sir. Sa ilo ako, sir. Promise, di na kumuusap. Kailan kong chance ka mang bago ko. Kailan kong ipapreso, sir. Maluhay ka, sir. Naasyason sa prisuhan. Magdusa ko sa awan ako, sir. Kinuho ko. Asa man ang dapita kay ako siyang agtuon. Ito ini, oy. Dakpo naman tayo. Ang igora mo kong mukanta og murap. Ginoo, maluhay ka. Ginoo, maluhay ka. Best actor man yun ka sa. Pero, sige na ka kadakpan. Sigsaan. Nga di na mausap og panagpa sa mga pasahero. Pero, sige man gyapon nimong gibuhat. Sa ka man. Dili na lagi, sir. Di na ko manaygon. Muundang na ko. Muundang na gyud ka. Kay mapreso man ka. Ayaw to, sir. Maluhay ka, sir. Richie! Sa may imong sado nga gidakop man ka do. Amutin, sir, ma. Kasi ambot. Iya kang inahan. Oo, sir. Papoy ano ni namo sa si Regis Preswan. Saan man, daga naman nga pulisyon ni bata. Sir. Daga na may reklamo. Kaya siya managpa sa mga pasahero. Uyaw na mong anak kay nagdadaan naman punig armas. Ay, ako maning proteksyon, sir. Kay, Proteksyon? daga naman ko nung ihanting na ko aron madakpan ko. Ang gani mo sa proteksyon, no? Bubuto man yun. Presohon ka, Richie. Aron dili ka makapulisya sa mga tao. Ayaw, sir. No, sir. Pisugid ko. Nagbasol ko. Pero uwahin na ang akong pagbasol. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Orlan. Kinaingon, simple naman yun. Kung di ka gusto masakitan, ayaw siya gigugmaa ng pag-ilanin mo, usa lang kay gala. Mga kining tabo sa kinabuhi, na dili na kamahimong may kalimtan. Happy birthday, Melissa! Yay! Cake! Wow! Thank you so much, Orlando. Yes! Naano ko'y cake sa akong birthday! Murag ka batay? Malipay basta din cake? Buutan, di kayo ka, friend. Bugkan mo kong lips, Melissa. Happy kay ko ba, July? Huwag kabutangan sa kalipay, nagkikisa na Melissa akong habil. Bahiya, no? Pakis? Wa na kabutangan ng kalipay, ba, Orlan? Ito yun. Kaya may kiss ko babae. Mama na babae nga, akong gigugma. Mao na diha. Happy kay ka. Unya, happy ka nga nikisi mo nga nga wa mahigugma nimo. Ba, July? Bayarlan. Amigo kay tayo. Di ko gusto nga masakitan ka. Ba, July? Sakto ang isulti si mong amigo si July, Orlan. Pa, simple man kayo na. Pero di ka masakitan. Ayaw kagugma ang babae nga para niya, ikaw, usa lang kahigala. Masakitan ka lang, anak. Pa. Melissa, close mong kay mong doa si Orlan god unsa man may relasyon mong duha? Wa, mauy. Mura lagi mong uyab. Uyab good town. Dili si Orlan ang akong gigug, mama. Kinsan man di ay? In love ka na ako si Melissa, mga parts. Pero, himuon ko na siya munyeka. Melissa, munyeka. Mura na kaya si Daloy-Doy. Uy, holo no? Ako'y original anang munyeka part. Iwit ra kay na si Yudulan. Speaking of munika, naay nagpaingon ni nga munika nimo. Learn and watch. Bakit? Di ka kung saan niya kung munyikahan nga na nagpaingon niya. Hi, Adonis. Hello. Oy! Gusto nyo ko na, oy! Imo manggong ipasuya! Sit down. Ikaw, Adonis. Nganong nagbarog pa man ka diha? I said sit down. Sit down, good.
Na, sit down ako. Ma'am, nga nung kipasud man may nimong duha din sa principal's office. Ang naman sad og adto mo nako pasud la sa library. Nga dili man to akong opisina. Principal good ko. So naturally, nga anhi mo pasudlon sa principal's office. Nan karon, many times na kong nakakita ninyong duha nga murag tok mo og punay. This is school campus premises. Pagbaton mong duha og kauwaw og delikadesa. Uy, nga mo dahil, ma'am, ha? Daghang mga students, Adonis, nga nakakita sa inyong gibuhat ni Melissa og dili lang kay Akura. Magsige mong lips to lips inside the campus. Oh, ma'am. Nan karon, akong gipalawman og maayo ang mga reklamo sa mga students here in this school. Og nakadesisyon ko, si principal, ipatawag ko ang inyong mga parents kay isuspenso ko kamong duha pili o namumuto nga din sa school for 1 week. Uy. 1 week? Lagi, ingon ang principal. Grabe silang 1 week suspension eh. Di na may mga taga mo chance? Sobra ka istrikta ng principala, uy. Sobra na cute. Palibhasa, old maid man. Yes, ma'am. Ni ako kay muhangyo lang ta ko ba, ma'am? Nga di na lang nimo sila suspensohon og usa ka semana, ma'am. Luoy in taon kay sila, ma'am, kay maka-absent man sila usa ka semana og request granted. Okay. I understand. Inahan man gid ka, no? Pero pahimang mo ang imong daughter. Dili na mo usab nga magpakita inside the school nga muragtok mo og punay. Basta man nag-uya pa, daga og ulitaw pa, murag yugtok mo og punay. Pero ini kaminyo na, magsige na lang og tinokmuray. Uy. Si Melissa si Adonis. Malipayan niya sa duho ay. Sakitan ko makakita ng duho nga. Sweet kayo. Gilipstol sa bayo ni Adonis si Melissa. May bawas mo gilipstol si Melissa ni Adonis. Hindi ako makaya magtanaw duho. Magpalayo ko. Nga nung ni amantay ng kwarto nga aircon, Adonis. Di naman da. Di magwanta, Melissa. Sige lang lips to lips. Gusto ko ba? Mag-sex ta. Dili kita ka makapuko. Dili na. Oo nga. Yamitay ko na say. Ublas. Tsaka Monica. Kailangan sa inyo ba? Kiss Monica. Wow. Nips. Oo kayo. Monica. Ikaw. Muna dito. Monica, di kami sa. Saglit sa mundo. Masig mabagtos ko ini ha. Kumuang imo. Ipanti. Di ang kadad ang Adonis kahapon, Melissa. Secret. Di ang bitaw ka niya dada. Hindi magkamusulti na ko. Time para good. Ang imong tuno ba? Mura kag nagselos. Kaya nagsilos ko. Ha? Nga naman. Uy, update ha. Melissa. Ayaw ko pag-umidya diya, Orland. Abi ni mo, gidako ni Adonis gahapon dito sa usa ka motel. Motel? Sa ato ba? Doon na natabo ni mo? Of course! Doon na, Orland. May nahitabo na mong duha ni Adonis. Kaya ingon man si Adonis. Nadili ko na siya makaagwanta. Lami man ko na ko nga munyeka. Diyan ba ginigi ko? Dili serious si Adonis mo. Mil, nailag ka niya. Kaya basta maang ko na siyang lami ang Monica. Pabuta, di mo kang duwaan niya. Manggudbayot si Adonis nga magduwag munyeka, Orland. Lalaki lagi siya. Pero gipasabot yung Monica. Para niya duwaan lang. Dili tinugon. Dili to bagon ang obligasyon kung hindi bunga niyong gibuhat. Ay ang gibuhat din mo. Kalawang na ba ni mag-explanation, Orland? Elisa,
nagkuha na Adonis sa iyong pagkababae. Igo ka lang yung gitinawan. Karon baka man nag-eskwela. Mao na akong gisulti mo, Melissa. Magdus ka na. O si Adonis, kasunod na sila yung babae. Unsa? Adonis, Oy, Orlan May, kumusta? Long time no see, ha? long time no see sa imong mata. Eh, isumbag ko rin mo sakit ato eh. Ito, Melissa, may mga gihimo mo ka. Sa mo rin mo, nilo ka? Ay, gibinuangan lang naman babae nga akong gigugma. Mau di ay, mau na di ha? Ako ka, kaya katilaw sa kalami sa muli ka, di ba? Bang kalalaki ka. Kasli si Melissa. Kasli siya. Oh, buang. Asa na ko sa Melissa? Di ba kaya natin ang kasulon ko ugma? O hangyon na ko ni mo mula na? Ayaw yung paghirabot sa akong kasal. Tabo galing nga maggubot ang akong kasal. Di yun ko magdodo-dodo sa pagpatay ni mo. O apilon ko pa sa Melissa. Samod ka? Aulan! Kung kaluoy ni Melissa, ako ni Amkon sa Limundos. Bahala nagkatawag ko sa mga tao nga nahimong sangkil ng mundo. Mahal ko si Melissa. Bahala para niya. Alam ko kahigalan. Medyo naipit yung kuba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako, Sordil, ginaingon, gimahal ko ikaw sa hilabihan. Nga nung makabuhat ka man nako niini sa hilabihan sa ikaw ray nangitag paagi nga wa akong gugma di mo. Mao ni nga tabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong may kalimtan. Oo mo ba, bay? Karoon inig-off na to. Mag-andam ka na sa imong mga sinina para dadon mo inig uli nimo sa probinsya? Yes, bay, madam. Paano ka nang basta din kasakay ko sa strip, bay. Uli taon ko kayo, manato. Inigo na to. Ay, kadlawag lang, oy. Para ba makatubag tarong ba? Basta may ngawa na kasi kung uyab si Grace, bay, ay. Lambi naging gitords. Ako pa ikaw, bay. Tudya ko na nimo sinya. Kasi nga, ibog na nimo. Ha, bisa sa istorya ay di ko na sinya. Mas ugira pa kunin mo. Mura kay taga-syudad nga taga-Bukid kay ngan sinyang. Ba't ako uyab taga-Bukid bro ngan Grace. Sida, syudad doon kayo. Pero bay, Grace. guru bay, kana sinyang bay. Utang ya. Nya ko pa masan. Klaro kay na nga virgin pa na bay. May daw kung wapas ang virgin mo ba din ni syudad. Ha, napapangana. Ay doon na ako na uyab sa probinsya bay. Basta karon inigop na to, matulog sa terminal. Sakay kong bus pa uli sa mong probinsya. Bay, Rodel. Oho? Boba? Desinyang? Oh, Milo, ambot ba ko eh? Nahibawan ng tako nga may uyab na si Rodel dito sa ilang probinsya. Pero siya man yun ang kisingkit sa akong kasing-kasing, uy. Hay, pasilan. Kung netabo pala nga kana si Bayrodel Palakero, di ka magmahay. Pangyaban juga na niya. Niulit na siya sa ilang probinsya yun. Lagi. O pa dyan pagikan na to. Amo kung makasakay ba to siya sa bus poli sila? Kay, tigsakay na ba ron? Akong giingnan nga, kadlaon lang. Pero kay, gusto mo dyan siya. Kay, giningo ko na siya siyang uyab. Gusto ko na siya nga, mugak ko buhawak siyang uyab. Nga mo siya pamangyod ang lipitik sa kong kasing-kasing, uy. Ano man? Torjak yung ko sa kong uyab tao na si Grace. Karunig ulit ang sa probinsya. Bira, dakog maya ni. Pero, dili pa karong ato sa amo. Hinaon ang mas. At to ko sa bayan Grace. Minawa na ako sa kong uyab, eh. Torjak ako, gini na akong ayos sa dito ko muli sa amo. Kapayan ako di mo, uy. Kipirahan kit ko na mo katulod, da. Kana tungod kay moabot naman yung uyab ugma nga si Rodel. Nga birahan to na takadaan ug kadaghan para sa nga layaw ugma. Adi na, uy. Labaya kit unta ko musugod. Pero, nanguwag siya ko, uy. Munang isugot na lang ta ka. Unya asa na maayon mo danan mo ni Rodel be? Asa maayon na mo? Pariya raman mo. Dako lang og gamay na imuha sa iya. Pero kamay naman ang diferensya sa kuit. Galing lang, ikaw kay makakuha kag kadaghan.
Ang pati kaluyan ni mo ay makabirakit ka na akong katulong. Sundal mo kay usara man iya. Makatirag kaduha pero tagsara kay ng kaduha oy. Ako labing minus ng tulon ako. Huwag mo ko mahumanggod. Relax sa tagamay. Kung karong taod-taod, dira sa tagag ikaupat. Ikaw rin nakapahiwi ining ako. Ayaw! Tawag. Gawas mo rin. Ingles! Huwag tingog sa kumpanya. Uy, sarap! Uy! Ingles! Okay. Ang mas mayo ni Asya, ang sultihan ta nga may relasyon pa. Maniko rin. Ako na musulti niya sa tanan. Anda magkakamangasawan ako. Uy! Ako gay, nakapahiwi ng ima. Sultihan, uyab ta. Alis ako. Isad maayo nga. Ako pakaslan ni Moradel. Ihugaw na ko nga pagkapapaya. Ug si Dimol. Siya ang pirmi kong ikauban din sa probinsya ko nuwag ka. Busa, mas dako ang gugma nga gipati ko niya kayo. Ingles, day! Ingles, naminang! Nang! Hasta mamang Grace, wasa? Ito rin sila bayron? Day! Oy! Humol! Ay, humol! Simol! Sige, sigawas ba yung Grace, ha? Nga naman! May gabi mo diha, Bernel. Huwag mama ni Grace, bay. Si Grace lang nga sa ilaha. Nga lagi hindi yakas gawa sa ilang bahay lagi? Gano man? Ay, si Grace lang niya pangutan, abay. Mawa sige. Wa, dia, Usap ka rin nila, bay? Ay, si Grace lang pangutan na. Sige, ulis ako, ha. Ulis ako, kay kapoy, ay. Opat ka round, good. Ulis ako. Nagtituyo ka silang bahay? Hindi, luya ko siya kay... Opat ka round ko, no? Tuda ko aning binuang nga, da. Tuda na ko aning kalkiya, da. Kinang masayra na ko ni binuang sa kong uyab taon. Mintas tantong wap ako, binaya ka niya. Ha? Ano ako? Asilo akit hotel. Nakasa ko sa relasyon. Natintal mo ko ni Timol. Nagsige mo gutsog dut-dut na ako. Maong nga nadako. Kasi may pirmi nga. Kaya na ako sa sex. Isa ramang kamuari. Unya, tagsa pagitaraw ng imong makaya. Maong siya na lang. Ano mo ba? Sige, pero na ipundo-pundo. Mas na akong gusto. Ako na nga. Nagubor ko si Upante na eh. Nagibuhag ismi na eh. Larang purba na eh. Hindi na ko angay ni mo. Ay nalang panginaway diha. Maong di na ko angay ni mo. So di pa ta magbuhag. Kwarta ta na. Gusto ko makikita mo sa katapusan. Ay na na Idaso ko na rin punuatan. Ay sos! Ito na kayo. Salamat na lang. Sure ka. Sos! Ayan kayo. Dakot ikugugma ni mo. Ibol ka kibinuangan, guys! Subulan ka ng bitaw ka. May relasyon sila sa anang Dimol. Di ba ka matuon ako? Eh, matug mo. Dako ugugma ni mong si Grace. Karon, siya na din mismo nga si Grace may misultis taman. Di mo. Be. Mauday nga kadakita na ko sa yaha ba? Ay lag, imagine na pa. Iwian. Iwian. Mura na takilid permi. Pubida permi na yung mura Dimol. Oo nga. Oy! Wala naman yun ng ilas babae ba? Basta pinindirahan, maghiwi ng yun na. Balik ko syudad na panguyaban ko itong babae nga. Gusto sa dako. Panguyaban lang ko itong sinyang. Kita rin ko sinyang. Panguyaban ko din siya. Katulong tingali ko pa igugma niya eh. Wapang sa siya. Yung butan siya. Diba? Inaot mo ko guys. Nung magmalipayon ka o Dimol. Huwag iya ka pakasan. Salamat na. Nisugot ko ni mo daya. Grabe nga kung kalipay nga nanguyap ka na ako, Ridel. Ug dili ko palat yung kining maong hikalina. Bahala og binuang yung imo rin ako. Sugtong tagit ka, kinulili mo. Anong binuang? Ha?
Nalipay kung gisugot ko nimo, pero nag-uol lang ko. Ha? Nag-uol ko gamay kay... Okay, anong desin niya, mahinaot lang ka ba nga? Diha nimo ba, himpit kong kalimtan ng babae nga kung gimahal nga nilimbong na ako, mo, nag-uol ko nga, nalipay kong sugot mo. Siya naglimbong nimo. Ako dili. Maghinutan din ko diha nimo. Ug mag-ampo ko sa hitasan na makatangkas pagmahal ako dahil ganaan ka muna na kumiampo sa Diyos. Tingnan ko sa itong suriron, ha? Salamat ha. Nilitihan ko nimo kaon sa restaurant. Sukay ko. Salamat din. Anong ginagay, pakanong gumuway? Dayos tayo na. Babae lang. Sila nga nimo. Saan mo taga-tabo ka na? Masukot ka ba? Ang samay. Ay, ang pangawag. Tawag ka na po. Ay, sige na, bumuti. Ha? Sama? Opa. Mahal ka din. Sa ihatag ko ang gusto mo mahitabutan. Kini, salamat. Ay, taxi driver. Ihato namin dito sa motel bay. Baliw ka na doon, ha? Uy. Ay, kilukan. Uy. Kaya paano mo, uy? Kasupsop ka na yun. Ay, ang imong kamot imong kapit sa kong ubos. Lagi nag-ipinit ang grito sa kong pati. Anak kita na, basta ni palasot sa imong kamot, alas. Ay, anak ko. Sirahe! Ring balik ka rin. Buti mo pang pinuwi. Huwag na kayo. Lagi nagtuloy ang luha. Pintaw kayo nga. Hindi ka doon. Hindi ganahan natin kami. Utong na nga kay. Balik ko ito. Sige, sige. Saan gawayan sa nako? Ngayon na, nutan di ay na. Virgin yung nga nakuha ng kusin niya kung magdaw-daw sa pagpamahay niya. Ay nagkatulo mo ko sa pagmahal niya. Mamahal ko siya na lang. Siya ako nipakasal. Siya ang ako pag-asawa. Uy! Ug mao to mga listeners atong Palimay Drama Compilation Part 68. Ug gusto muna ko pagpasalamat no kang tanan nag-comment sa tuwa ug na-appeal sa atong pag-vlog. Akong pasalamatan no pag-usab si Ma'am Lee Queens. Daghang kay salamat ma'am sa imong pagpirming pagsunod, pagpaminaw sa atong drama. Kang Buhit Lidra, salamat kaayo. Kang Marisa Hilwa, salamat kay ma'am sa imong pagpaminaw. Amping-amping da ma'am kanunay, Marisa Hilwa. Kang Vicente Comendido, salamat kaayo. Salamat kayo Vicente Comendido sa imong pag-comment o na-appeal pod ka, isa ka na-appeal sa atong pag-vlog o amping-amping diha. Kang Ma'am Janice Amora, ma'am salamat kayo sa imong pirming pagsunod o pagpaminaw sa atong drama. Amping-amping diha ma'am Janice Amora. Jojo Buna, salamat pod kayo sa imong pagsunod o pagpaminaw sa atong drama. Kang Oscar Abaydog, salamat kayo bro Oscar. Ug shout out dia sa imong misis no. Paminaw sa imong pamilya da amping-amping Oscar Abidog ug salamat kayo sa imong pirming pagsunod sa atong drama. Ug duham ni ang comment ni Ma'am Lee Queens ni usbon ako ma'am daghan kayong salamat no sa imong pirming pagsunod ug pagpaminaw sa atong drama. Salamat kay Ma'am Lee Queens no. Kag Music Lover Mix, salamat po kayo Music Lover Mix. Pirmi kang ga-comment o magminaw sa atong drama. Hilin Valdez, salamat jud kayo. Hilin Valdez, kang Arlene Berlin, salamat kayo ma'am sa imong pagpaminaw. Kang Ma'am Lisa Aduan, salamat kayo ma'am Lisa Aduan sa imong pirmi jud pagsunod paminaw sa atong drama. O isa jud ka naka-appeal sa atong pag-vlog no, amping-amping dia ma'am. Kang Susit Palmiros, salamat kayo Susit Palmiros sa imong pagpaminaw pirmi sa atong drama o pag-comment. Kang Ma'am Lina Buna, salamat kayo ma'am sa pag-imong
sa pagpaminaw, pagsunod sa atong drama. Kung kang Rumiboy, salamat kayo Rumiboy, no? Pirmi jud ka gapiminaw sa atong drama. Kang Edgar Palma, salamat kayo Edgar Palma sa imong pirming pagpaminaw pod. Ug kang Brian Ortigal, salamat jud kayo kanimo Brian Ortigal. O mga listeners, no, usbo na ko magpasalamat sa katong tanan nag-comment, no. Salamat jud kaayo, ug labi na katong mga OFW. Amping lang mo diya sa inyong mga trabaho, mga ma'am, mga sir. O ampo lang ta kanunay sa Ginoo. O atang-atangi mga listeners, no, atong part 69 para maghinahinay na po tag-edit mga listeners, no. O madasig jud tang listeners, labi na nga ubanan sa kuninyo. O naasa tayo ma-appeal nga pag-vlog, no? Mga comment niyo. Usbo na ko, daghang kay salamat sa inyong pag-comment mga listeners. O usbo na ko, daghang kay salamat.